Kapitan Inteng! Lost and found! Lost and found! Chip, ano ti lulos in found mo? Nabati nga ro ti pasaheros kaw, payaw. Sino iti akin kuko iti dayo ta? Iso nga ro nga yan announce kaw. Lost and found! Payaw! Lost and found! Ay, kukuwak day tapayo. Ay, Wano. Ay, may mga ro talaan na. Nabatik iji tricycle mo day ta. Imbag man tayo sublime. Amin ko ma-tricycle driver kat kasken ka. Talaga mo takasta ni Chip. Awan pa'y nabati iti tricycle na. Adi na insublay. Lagi pa no sa dino tinangipatsam di ginatang mabugoaw. Laglagi pa nga raw. Ungat ka lang nga, ungat ka sa nuko maamalagip ka. Tilan to mga may maliplipatam kay. Lagi pa Di na nga rod bukawan na. Sa anak atulang. Laglagi pa nga raw. Lost and found! Nanato yan! Umay mga lain dahil tinalipatan mabugong iti tersina ni kagawad ko na. Ha? Ay, mabit lang ko raw. Ay na. Ay, agyaman na ko raw. Tainyag mo dito'y balay. Ijay gayam tinakalipata. Uladan nyo ni Chip yung akwaraw. Ada mabati ti pasaheros na di tricycle na karga, isubli na. Believe kami nga ro da talaga kay ni Chip. Idol may. Owen, idol me. Idol may talaga. Isumit nga mintin suro ni Uncle Kao. No ada mapidot ya, isubli yung iti akin kukwa. Dahil tatin suro ni Uncle Kao. Iso ano ada mapidpidot yaw. Isubli iti aking kukwa. Ay kapalakpakan tayo ni Chip yung akwaraw. Anya nga tatipalpalakpakan dagiti tanod nga agmi-meeting ijay plaza, maray. Ay, jakman amaw. Madama ti meeting da. Meetingan ni Kapitan Ida. Ay, Ay, Na. anyamat ten. Imaduman tingilawan. ay, itaypay asipsi patum dagita ang ilaw, maray. Kasanaw ka nagadumo nga men. Ay na, ijay balay may. Mamati ka. Awan apulos ngilaw. Kasano ko mga awan ka nagado. Adda nga min pagababog may kinibadong ka. Hehe, nagmayat tupay. Kabuteng atalaga dagiti ngilaw. Naggatangan niyaw tagumatang akbamay. Kaya't ko mapukaw amin ang ilaw ditoy. Saan mi aginatang maray? Ta saan mo't agagatangan day jay? Kanyang arod ngay. Agoray kata irwar ko dito'y bulsa. Hop, hop, hop. Oh, day tuyo. Na, litrato mo't ni Kabadong. Black and white. Idi ka ubingan na pa'y dayta. Wen maray, kabuteng dagiting ngilaw kan lamok day tawi. Uray kita ma, idisok dito'y lamisaan nga ado tingilaw na. Apsa, Nan, kitaan taman. Oh, haha, makita maray, timayabon dagiting ngilaw. Aywan. Naulaw pa'y dagiti daduma. Kabuteng pa'y adagiti lamok. Uray kasano kadakkel alamok. Uray pa'y jay karorong sutan alamok. Kabuteng da, day taladawan ni Badunggaw. Ano di bagbagam? Di pagchichismisan dagiti marites di abagatan Chip. Mahilig ka talaga iti chismis, Kusep. Mayat da itong istorya Chip. Istorya nga ro dahil. Di ka nung retrato ni Tata Badong, akadaanan. Pagbugaw da kano iti lamok kang ilaw. Di ka man. Unchip, ado tinakakita, idin pakita ni Nana Tuyang. Agbilbilib da nga ron. Aw, kas di ko mamati litrato tanya. Wan ko ma. Ang mga numabalin pa paghabog ka dagiti agtatakaw. Paray, anya tinakabitin iti redaw yo. Ay, awan day ta pare. Di mo latan pampansinay. Sandali lang. Litrato ba? Pangbutbuteng kumot Anya? No, kabuteng dagiti ngilaw, kinlamok day ta ang litrato pare. Aya! Iso nga uray dagiti agtatakaw, kabuteng damay. Nagmayatan.
Nanipod din bitin ni tuyang ko day ta litrataw. Awanan, tagtatakaw nga umay dito'y balay may paray. Ay, uwan nga ron. Kaya nagadupat ti appliances yaw. Di, adapay kasla time machine Iso nakarelax kami lang kinituyang ko paray. Awanan, tilamaw. Awan tingilaw. Awan pa'y tagtatakaw. Apay ngay maray, tawan metla kum abagas. Naibusanak. Kasanaw, nagngina mo ngamin una yan. Ibaon ko na ani badung ko amapan gumatang ijay ilay. Ay, huwag kaya mare. Ang dala malagip ko. Anya nga idayta. Mayat gayam nga agpaiso. Apag bugaw itingilaw kan lamok di literato ni Badong Mau. Anya nga tanubuludak man. Pagabog ko kadagiti lamok dito tersenak. Wunto maray. Sigay ipabulod kuntukan ka. Ngam di mo istoryaan iti sa bale Ang mga noag dinamag taw. Kat buludanan ti amin a tao. Hindi ka madanagan. Jak istoryaan. Sigay inton bigaten a buludan maray. Tamapan pa'y makichinda ni Badung ka. Itugot na day taaya. Una, kat no swerte day taw no maikabil ijay pitaka. Kasano ko maswerte? Saan ang maibusan iti kwarta jay pitaka, maray? Ay, nagmayatan ngay. Nagmayat Ado ti pakausaran day jay alitrataw. Bulodag tong araw. Nakadahanon tan dito'y tsindaan, tataba daw. At to'y tiplite, kwaraw. Ha? Awan baryamon 20 tipliti ita. Keep the change, kwaraw. Awanan ti baryam ko na. Wala, inak makichindan. Ayan nandiyan basket ka. Igam mo lang aruday. Ay wala niya. Kat no mabatim man day ta basket mo dito'y tricycle, isublik matlakan ka. Malang araw, mapana ka, kwaraw. Ay, abuy naman pasaheros ko ni Tata Badong. Nakagpasad. Ha? Nangisit a pitaka tinabati dito'y tricycle ka. Awan mo't sa balya pasaheros ka. Nilang Tata Badong. Ay, ukwa na siguro day taw. Kitahag man. Chip, talaga pitaka ni Tata Badong dayta Shhh! Di ka natagaray. Abot mo ti pitaka na. Uray Tanda dito'y tiritrato na. Nagdaanan na idin sapay panawon ti hapon. Ay. Padasan tayo man apang butbutang ka dagiti agtatakaw inton rabe nagrunda tayo. Ha? Di mo isubli daytan? Naba nga isublik nga Kaya saan mo ako kwa? Isublim dayta ka ni Tata Badong, Chip. Basta di kag tagtagaray. Usarin tayo pa inton rabe. Ibagbagam asyak ti kabaw. Si kamagayam. Ay, yak nga rod malagip. No sa dino tinakaibatyak di pitaka. No ije nagluganak at tricycle. No ije naggatanga. Lagi pa no asino tinagluganam. Ni kwaraw, ije nagpailiak. Iso lang mo di malagip ka. Nabatim siguro iji tricycle ni Kwaraw. Isubli naman siguro no nabatik ije tricycle na. Sapay buludin kumapay ni Marikwa ng jay litratom. Ano nun na? Pagbugaw na itilamok ken ngilaw, ijay tirsina na. Litrato mo't ni Pare Badong dayto idi bumaritaw. Black and white. Medyo kupas pa yan. Ang kabutang dagiti lamok kan ngilaw ka na. Uray dagiti agtatakaw. Dana. Kagatanutan sa mutin day tanga asaw. Aw! Apa ta ulam? Una. Ada makaungit. Tapmad adda makaungay. Sa kung to ipakita da ito retrato ni Tata Badong. Itahan taman mo kabutang na. Sito kay. Jesus kagatanatan san. Ipakita mo da ito retrato ni Tata Badong. Ulan. Ha? Na. Kita man kalaw. Ha? Uray la agatras di asaw. Dayjay, timbarayan. Oy, pirmi talaga ti butang na. Mayat dayto apang butbuteng Ay. Ilamang mo dahi tangkal. Ilamang mau. Ay, apay ngay mit. Ay, sus. Ilamang mau. Apay? Lumabas ni Nana tuyang aw. Ha? Amangan no makita na dahi tayo mo aladawan. Ayan tay bulbulo da kalitrato ngay.
Imaduman tingilaw dito yan, Maray. Ay, iso nga rod ti umay ko ibaga, Maray. Tamapukpukaw di pitaka ni Badong ko ang nakaikabilan ti litrato na. Nakapukawan na. Di na nga ron malagay no nakaikabilan na. Kung naklakit no may mo ipabulo dan. Naglugan kat ni Badong kaw, iji tricycle ni Kwaraw. Ang mga noda ijay. Insubli na kuman kitkitaan nakmat alimabas ijay abay dakin ni Kapitan. No ipukpukaw pa ni Kwarog no da mapidot na. Apay nga'y tawan mat apulos tagtagarina. Sa bali siguro tinakatnagan na Ang mga noy je palengke. Agron dati no Rabi, Chep. Dadamagan ka di pa ila dayta. Siyempre Kanya iti armas tayaw. Awan. Ibati tayo dagiti pang urtayaw. Nariga ti agronda no, wan armas. Nangruna, no, adadagiti agtatakaw. Armas pa lang ti biro ka. Ipakita kan ka ti armas Aw. Ladawan ni tataba daw. Ipakita tayo lang iti agtatakaw. Uray manuda. Agatras da. Agbutang da. No siyak, ag nervyosak. Kita mo na. Kunakkan ka, mayat na ito yung armas. Awanin dagiti agtatakaw. Tati niliwan dagiti pulis. Kano nagaduti tinakaw day derabe Dingwan pa'y. Tay bagam nga awan, Kapitan. Ay awandan. Ta idi nagronda da Kwaraw kung dagiti tanaw. Kat binutbutang ida ni Kwaraw. Aya! Inusar na ti litrato ni pare ba daw? Oh? Ay. Adda-kada kayo je ladawan ni Kabadong? Wan! Je black and white? Wan! Kano sapsapulan ni Marituyang? Aya! Nantabulodak ko ma. Pagabog kumot itilamok kan ngilaw. Ang di mo ibagbagang adakada kami Wan, basta di yung bukbukudan mo't Ipabulod yung kanyak. Malala! Wan! Kwaraw! Apay, tataba daw. Dumagik man no da nabatbati ka pitaka di tricycle mo di nagluganak. Awan, mate. Kasapula nga min ka di litrato kayay. Uray bagi dan di kwarta. Tinapatag, may sublikan niya di litrato. Ay, awan tinakit-kitak, tataba daw. Sa bagay, amamu ka, Kwaraw. No adda mabatbati dagiti pasaheros mo di tricycle mo. Kiti subsublime. Ay, awan tataba daw. Apay kiti na jak isublingay. No jak mat kukwa. Anwak ngay ko majeritrataw. Anggal, birbiro ka ni tataba dong day taladawan na. Apay ka na. Kukwa na nga raw. Isublitan anggal. Apay ko ma. Katsanta mata kukwa. Rumbang lang ay sublitan. Kakaiso na nga adot ti usar na. Amangan mat no usarin ni tataba daw. No nga agsubli dagiti agtatakaw. Saan mo't siguro ta na ibalod dan? Kan nabugaw mo mat amin ang alamok kan ngilaw, di balayaw. Kukwakon. Remembrance ko. Ang birbiro kan na nga raw. Kasapulan na mat ka naon. Kasapulak mit. Kukuha na dayta. Nadawan na dayta. Sige. Ikaw subli. Lost and found. Lost and Paano found. pa ilang na tapitakan ni tataba daw? Among marad nga isutyakin ko kwa, Chep. Daka saya. Isublim latan ni balay da. Bayam tao may naalahan di tao. Lost and found. Kwaraw! Di pitakak sa mo dayta. Wang tataba daw. Nabayagin na birbirukag dayta kay. Alamaon. Kumplito dayta. Uray ti karga na kwarta. Apa. Nay. Diyan yung litrato. At dapay nga dita. Dapay Abay ko mga ikatak. Alamaon. Ay na. Agyaman na Kwaraw. Aguray. Taikan kay ti tangdan maw. Man kay tikasking ka. Nga agisublay itinapidot da. Kasta Kwarog. No adda mapidot mo, rumbang laang nga ibirok mo iti akin kukwa. Kat isublim kan kwa na. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.